ang isyu ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Sa adlaw, sa sayo, sa kabuntagan, masugunta ang katauhumaning kalibutan. Gidayan-dayan ang sanahig matang akalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. O sa kamayang bunta, ganin yung tanan. Dayon gani sa inyong turumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala karong adlaw nga Biyernes? Pisa Diyas ng buwan sa Setyembre 2021. O sa kamayong buntag sa tanan natong mga kaigsunan karong mga mag-uuma, mga mamumo, mga drivers karon. Sa ato mga tendero-sindero sa mga mamamalit nga na sa mga merkado publiko. O sa kamayang bunta, ganin nyo. Sa ato mga mag-uuma karon. Uy, ting-ani naman day, ha? Oo. Happy celebrations kay ting-ani na. Sa ato mga kaigsunan karon, mga mamumuo, ha? Katong mga mag-uuma na to karon. Oo. Sa iyo pas buntag, nagdigamo na kay maabutay na angkuan. Kining, unsan na ganin, ting-ani, ganin karon. Bultos tao nga mag-ani. Pero kung sagarang karon, kato ng makina. Sakyan na lang, tapos kuha na lang, mag-atong na lang tong trabahan tindi askilid sa truck. Alas 5:09 ang atong oras. Higala atang ninyo mga detalye ining atong mga headlines karong buntaga kini sa Tinig 43 sa Jana Antrotabogok. Mag-uban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. Atang ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntaga. Sa atong balitang lokal assessment gana sa mga damages sa tungod sa pagbaha dito sa munisipyo sa Makilala, Nagapadayon. Samtang sa atong balitang provincial karong buntaga, rescue team sa Datong Muntawal, Maguindanao, giya suong ang baha aron makahatod kuno og mga hinabang. Samtang buntis sa angol sa strapping incident dito gihapon sa probinsya sa Maguindanao. Samtang sa atong balita nga nasudnon karong buntaga, pag bakuna sa mga magtutudlo og mga tinunan sa eskwelahan dapat tutukan kuno sa gobyerno, sigon sa usa ka taas nga opisyal. Samtang pag palugwa og guidelines sa kalambigit sa pagpangampanya alang sa 2022 elections, giya hirit karon sa Kongreso pinaagi sa COMELEC. Musta bitaw no, pipila ka semana, mga tulo ka semana na lang, agoy filing na. Pero ang uban hagbay rang eleksyon. I mean hagbay rang kampanya. Samtang sa atong balitang international, mga namatay tungod sa pagapagan sa usa ka hurricane na dito sa US nisan ko na sa 26. Samtang pagpanaw tungod sa COVID-19 sa tibuok kalibutan nisaka na sa 4.6 million katawo. Oo, masulupon kayo no, ubay-ubay na nga mga kinabuhi intawong nangabugto tungod sa COVID-19. Alas 5:11 ang atong oras, ato pagbalik mga balitang international, atong iyagyag ganin yung mga detalye human lamang. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pud nagapanghaplas sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Kaya ang Yaki Oil, Yaki Capsule, naplas niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisag tiguwang na, kasi lang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roji Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiyaki. Gustong-gusto ko siya. Magsarap siya kasi maganda yung ano ko sir. Yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang naantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy!
Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang ginainom din niyo, Bilunga Gold. Anong nagatumar mo Bilunga Gold, ma'am? Ako ikuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Para sa Pilipinas, sa 12 minutos human milabay ang alas 5 sa bundang. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa mga tudling sa atong balitang international karong buntag, ah. Niya sangko na sa 4.6 milyon ang nipanaw tungod sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kini human nga nadugang ang 10,074 ka mga tawo ni adtong adlawng Miyerkules. Sigon sa World Health Organization na pwede pa nga muduble hangtod mo triple ang kaso sa mga namatay. Nga posible matud ba nga gakahitabo na ning kasamtangan apan wala nga opisyal nga napatik nga nasa lain-laing nga mga nasod. Dito sa Amerika, dito napatik ang adunay taas gyapon nga mga ihapa sa new deaths o kining mga bagong namatay nga nasa 2,084. Gisundan kini sa nasod Mexico nga nasa 879 o Russia nga 794. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras. Sa laing bahin ni Sangko na usaba sa 26 ka mga tao ang namatay sa Hurricane Ida nga niigo dito sa Louisiana, USA. Sigon sa mga otoridad, 11 katao ang nadugang sa New Orleans sa Oga Walosab, nga pulo sa mga kalalakinan o tulo ka babaye. Grabe nga kainit ang niya pagan na dito nga dapita. Bago niya igo kineng Hurricane Ida dito sa US. Karaghanan sa mga namatay napagan sa una kuryente tungod sa pagbaha. Napatik usab ang mga mipanaw. O napatik ang maong ihap gikan Agosto 30 hangtod 10 ning tuig kasamtangan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:14 ang atong oras samtang sa laing bahin. Napatigayon og lihok protesta ang mga kababayen ng Afghans sa Badakhshan province batok sa Taliban. Ilang ginareklamo ang matod pa, ikuha sa mga Taliban ang mga babae. Uwa matod pa, bisan usa ka babae ang gikuha sa Taliban aron mamuno nganha sa ilang gobyerno. Sigon sa mga kababayenan, nga dili angay o dili makadawat. Nga way babae o bisan na ministro nga mulingkod nganha sa gobyerno. Tungod nga gikinahanglan gayon nga ipakita usab ang tingog o kusog sa kababayenan. Nga nasa ipadagan nga gobyerno gikan nayon sa Taliban nga bawal gayod usab ang pagpatigayon na uglihok protesta nga walay permit. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:15 ang atong oras. Sa laing bahin, suportado sa China o Russia ang 73rd founding anniversary sa North Korea nga gipangunahan sa leader niini nga si Kim Jong-un nga gihimo sa Pyongyang Kim to Sang Square dito sa ilang nasod ni atong Setyembre 9, 2021 o kagahapon nga dawa ang nasampit nga okasyon. Nagahatag usaba og mensahe si Kim Jong-un gikan sa mga political o ngadto sa mga political leaders nga nasa lain-lain nga mga nasod, particular si Chinese President Xi Jinping o Russian President Vladimir Putin. Sigon sa mensahe usaba ni Xi Jinping, taas ang ilang panglantaw nga adunay development ang mamahimong mutindog nga nasa relasyon sa China o North Korea, o gusto pa niini nga mapalig-on pa o mamahimong stable ang ilang kooperasyon o paghinagalaay. Sa mensahe usab ni Vladimir Putin, gikan na yun niini nga ang relasyon sa Russia o North Korea ang nakabase usab kuno nga sa ilang good traditions o gaingon man ang pagbaton kuno og mutual respect. Kasaran nga ang mga military o mga mamumuo ni Kim Jong-un ang nagsuot og orange nga hazmat suits. Dili sama ni adtong milabay nga mga selebrasyon nga suot-suot niini mga unified military uniform
nga nagbalandra usab ang mga bagong equipment niini nga panggubat. Ang Democratic People's Republic of Korea, ang opisyal nga tawag sa North Korea, ang gitatag na itong September 9, 1948 nga suportado sa Soviet Union, Russia sa predecessor state. Alas 5.17 ng atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Wala yung tudling sa atong balitang international karong buntaga. Giauhag karon ni World Health Organization Chief Tedros Ghebreyesus ang ilang mga katawhan sa lain-laing mga nasod nga suspindihon una ang plano nganha sa ilang mga administrasyon sa paghatag sa booster shots hangtod nga dili matapos ning tuig kasamtangan. Gihimo sa nasambit nga opisyal ang panawagan aron nga ma-prioritize sa vaccination ang wa pa makabaton o bakuna o kadtong wa pa ma-fully vaccinated. Gikan na yun sa opisyal nga gikinahanglan una nga paniguraduon ang supply sa bakuna ngadto sa mga naglisod nga mga nasod. Bulaton una nga mabakunaan ang 40% nga mga residente sa mataga nasod bago iduso ang pagpatuman sa vaccine na booster shots. Sa dapto sa WHO anaa sa 5.5 billion na doses sa COVID-19 vaccine ang nahatag na tibuok kalibutan og 80% niini ang nagikan sa high og upper class nga mga nasod. Wala matud pa problema ang vaccine na booster shots kun daghan og sobra-sobra ang supply sa bakuna. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, hangad sa imong orasan higala 18 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Usa ka maayong buntag dai kay Joan Antepuasto, maayong buntag ana, salamat. Og maayong buntag kay Ralph Lance, we love Joy FM. Okay, from Matatag Task Force, usa ka maayong buntag ganinyo. Alas 5.19 sa atong pagbalik, mga balitang nasudnon. Atong ihatag ganin yung human lamang ini. Unsa magigining organic, organic foods o produktong organic, ang organic foods. Mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawag sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puruka, Oswagan, New Bohol, Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Ako si Titi Mariam Gapos, taga-West Pacadon. Kunya ang akong problema sa akong tanom, na batong, abono o pang-ipre. Unsay pwede na akong gamiton ani sa akong tanom na batong. Nay mga tiyangaw, kanalang salamat. Katulad din ng sa palay, gagamitin din natin po ay trichogramma din. Ganun na din. Pwede, may trichogramma kasi tayo para sa vegetable, may trichogramma din tayo para sa rice. At saka yung sa tiyangaw naman, siguro hindi tiyangaw yung nandoon sa vegetable. At kasi ang tiyangaw lang is para lang sa rice. Meron tayong ginabigay na metarisium na gina-spray natin sa palay, organic din yun. Hindi maka-apekto sa health sa consumer. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Nesmaris Peo, ang City Agriculturist ng Kidapawan City. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan. Han, naunsa naman yung panahon ron, uy? Daghan ang nagkalisod tungod sa epekto sa pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay musa mo taog kalisod. Kay ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Biao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugo nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskog yun di ay. Korean Red Fennex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskog. Dali na han. Baskog na ko. Kanak ba?
Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakat-on mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya nga kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, sa 23 minutos na human milabay ang alas 5 sa bundag. Alas gatid kaninyo sa Yaki Herbal Products. Sa mga tudling sa atong balitang nasunod karong buntag, ha? Dito sa may Luzon area, pipila ka mga tagas nga opisyal sa PhilHealth Central o regional offices o 18 ka mga ospital. Ang pagkakasuhan sa NBI Dagupan na karambigit sa irregularidad matod pa sa paggamit sa COVID-19 advances. Lagip sa mga pagkakasuhan sa NBI, mao ang PhilHealth President Ricardo Morales o kaning regional vice president si Alberto Mandurriao. Nag-ibusaba ang Healthcare Delivery Management Division Chief, kanhi o kasamtangang Fiscal Controller Head sa Fund Management Section o Senior Social Insurance Officer o guban pang mga Regional Officer. Pipila ka mga ospital ang gireklamo usab mao ang Balawan District Hospital, Candon St. Martin de Porres Hospital, Ilocos Sur District Hospital, La Union Medical Center o Pangasinan Doctors Hospital. Kasong paglapag sa National Health Insurance Act of 2013, Anti-Graft and Corruption Practices Act, Grave Misconduct, Gross Dishonesty, Gross Negligence and Conduct Prejudicial to Best Interest of Service, ang pag-atubangon nga kaso nganha sa nasampit nga mga individual ngadto sa Office of the Ombudsman. Nasayran sa NBI nga nag-apply og COVID-19 reimbursement. Ilawom sa interim reimbursement mechanism ang nasampit ng mga ospital niadtong 2018. Duha ka tuig bago nagsugod ang pandemya. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:24 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntag, ha? Pagkatutukan kuno karon sa gobyerno ang paghatag bakuna nga sa mga magtutudlo og school personnel aron nga subling mahatag ang face-to-face sa classes nga sa mga tunghaan. Matod kang IATF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. nga nahisgutan na kini uban ang mga tinunan sa Department of Education o DepEd o Commission on Higher Education's CONCHED aron makamugna og ginatawag nga immunity alang sa mga sulod nga nasa klase karong abli klase ning tuig kasamtangan. Sigon sa opisyal nga plano nga pagasugdan ang paghatag bakuna nga sa mga magtutudlo bago mutapos ang buwan sa Setyembre o sa musunod nga buwan. Dako ang pagsalig ni Galvez nga subling mapahigayon ang in-person classes dinhi sa nasod Pilipinas. Una nang gikanayon sa Malacañang abli si Presidente Rodrigo Duterte sa posibilidad nga magpahigayon na sa face-to-face sa klases sa mga dapit nga ubos ang kaso sa COVID-19. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:26 sa atong oras, samtang giawhag karon sa mga magbabalaod ang Commission on Elections kon COMELEC nga magpalugwa na og guidelines alang sa pagpatuman sa campaign rallies o door-to-door campaign karong 2022 national and local elections. Kana ang gihatag ang pagduot ni Iloilo Representative Lawrence Defensor o Caloocan City Representative Edgar Irese. Nga dili lamang basta ipaubaya kuno nga sa mga LGUs ang pagpadigayon sa sistema alang sa campaign rallies tungod nga basin magamit usab gini nga sa mga incumbent officials nga mudagan karong 2022 elections ang mga ipalugwa nilang mga ordinansa alang sa ilang kaugalingong interes. Matod kang Defensor, ang usab nga ipagbawal ang intermissions o entertainment personality sa campaign rallies. Gikan ay usab ni Comelec Commissioner Antonio Co. Jr. nga isubay usab sa pool body ang ilang guidelines
Pinaagi usaba sa mga gipanlugwa nga pulisiya sa IATF. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:27 na sa buntag. Samtang ulahing tudling sa atong balitang nasunod karong buntag. Lagip ang 111 ka mga bata sa 143 ka mga nagpositibo sa COVID-19 sa Gentle Hands Orphanage dito sa Quezon City. Matog ang Mayor Joy Belmonte. 168 katao ang nagpuyo dito sa nasampit nga Gambalay. Una nang gikan na yun sa alkalde nga 122 ka mga individual ang nagpositibo sa virus. Dinlakip na nini ang 99 ka mga bata. Sa nasambit nga ihap ang mga batang napagan sa COVID-19, 51 nini ang nagpunoigon 10 anyos. Oga 40 o hangtod 40 anyos usab. Ang napagan na niining mga kaubanan nila nganha sa nasambit nga Gambalay. 11 hangtod 18 anyos usab, adunay kaping 40. Samtang 23 katawo usab ang gitawag ng mga adults. Kalambigit nini nagpadala na ang lokal nga panggamanan sa mga tambal, vitamins, hygiene kits, sa face mask ug mga alcohol, ingon man food packs nga na sa Gentle Hands Orphanage. Giatasan ni Belmonte ang City Epidemiology and Surveillance Unit dito sa ilang lungsod nga pagatutukan gayod ang ilang mga pasyente. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:28 na ang atong oras. Ningtak na atong ihatag rinyo nining taho alang sa atong panlawas. Atul ganato ni Tinig Dos sa Lulu Ilusfa. Tinig pang kalusugan, tinig ng bayan. Mga higala, ang Yaki Liniment Oil nga dunay taas nga anti-inflammatory properties na sulayan na sa kadaghanan nga makawagtang sa panuhot tungod kini sa mga sagol nga mga epektibong mga herbal plants. Daghan hinungdan nganong sakitan sa tiyan ang usa ka tawo, mga higala. Mao nga importante nga masuta kini sa doktor, hilabi na kung magbalik-balik ang kasakit nga gibati. Ang Yaki Liniment Oil epektibong panghaplas aron mawala ang kasakit sa tiyan kung panuhot ang hinungdan niini. Kay kung gibutdan lang pila ka minuto ang mulabay human paghaplas sa Yaki Liniment Oil, magpabuto dayon. Murag New Year, pabuto dayon ba? Magutot-utot na dayon, mga higala, kay mugawas man ang daotang mga hangin. Apan kung dili panuhot ang hinungdan, hilabi na kung bakterya sama sa amebiasis, ulcer, appendicitis, impeksyon sa ihi o kidney stone o uban pang synthetic meds na ang iresita sa doktor, depende sa iyang diagnose. Busa aron makasiguro, mga higala, ayaw gyud og kumpiyansa. Importante gyud nga magpahiling sa doktor. Buot usab namo masayran kung nangaunsa namo sa pila nakatuig natong panag-uban, panaghisgot ing atong programa. Mga higala, nakatabang ba kami sa inyo? Palihog in town. Kung aduna ka mo yung mga pangutana, i-text lang ka na. Dinhi sa 0928-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Elusfa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Alas 5:30 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang probinsyal. Atong ihatagan ninyo human lamang ining bibila sa atong mga pahinumdom. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo, ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maririn silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Healthy products ba ang hanap mo?
Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig, ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, sa 33 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga tunding sa atong balitang probinsyal, karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Una kita mo, lukso nga na sa ubang mga rehiyon. Dinhing bahina sa Mindanao. Atong sayro ng mga pangitabo dito ng dapita sa may P-Palma. Ara sa linya ang atong mabdikong kauban. Si Tinig Onse June Villasoto. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Yes, Kapan June. Kahapon ni Libungan Mayor Francis Ariciu ang kanilang Municipal Interagency Task Force on COVID-19 o MIATF doon sa kanilang Municipal Gymnasium upang pag-usapan ang tumataas na bilang ng mga nagpupositibo sa sakit na COVID-19 sa kanilang bayan. Kaugnay nito, nilagdaan ni Yu ang Executive Order number 29/2021 na nagbibigay gabay sa LGU at sa publiko sa mga karagdagang panuntunan na ipapatupad bilang tugon sa dumaraming kaso ng COVID-19 sa kanilang lugar. Batay nga dito sa EO-29, suspendido ang market day o tabo sa pamilihang bayan sa Barangay Poblasyon, Bager at Nikaan. Papayagan na magbubukas ang night market basta't para lamang sa take-out at pagbabawalan ang lahat ng dine-in. Bawal na rin ang lahat ng uri ng mass gatherings o pagtitipon katulad ng pista o Thanksgiving, kung kaya't ang kauna-unahang nakatikim nito ay ang isa sa gawasan ng piyesta ng Barangay Nikaan ngayong araw na ito. Ipinag-utos din ng alkalde sa lahat ng barangay local government unit na magsasagawa ng patuloy na information drive hinggil sa banta ng COVID-19 at mga marapat gawin ukol sa pag-iwas rito. Magsasagawa din ang kanilang Municipal Disaster Risk Reduction and Office at ang Bureau of Fire ng disinfecting sa mga lansangan at mga gusali 2 beses kada linggo, at titiyakin ng mga local enforcement agencies katulad ng TMU at local PNP na masusunod ang minimum health protocol sa mga pampublikong lugar, kung kaya't binabalaan ang lahat ng mga hindi tagalibungan na dadaan na magiging istrikto ang kanilang inspeksyon sa mga sasakyan upang masunod ang minimum social distancing. Umaasa ang alkalde na sa pamamagitan ng nabanggit na panuntunan ay tuluyang mapapababa ang mga panibagong kaso ng COVID-19 sa bayan ng Libungan. Samantala, kahapon dito sa Midsayat ay nagtapos na ang 14th na araw na granular lockdown para sa 2 purok sa barangay Salunayan dito sa bayan ng Midsayap. Mismong si Municipal Social Welfare and Development Officer Giancarlo Valientes ang namuno sa paghatid ng mga ayuda sa 283 mga pamilya na naapektuhan ng lockdown na naglalayong mapababa nga ang tsyansa ng hawaan, at ito ay naging matagumpay naman. Galing ang mga nasabing ayuda sa
tanggapan ng Provincial Social Welfare and Development Office kung saan talagang ipinag-utos ni Cotabato Governor Nancy Katamco sa PSWDO na magpadala ng karagdagang ayuda bagamat patapos na dalangan ng kailangan pa nilang bumawi sa 14 na araw na sila ay nawalan ng kanilang regular na kabuhayan. Nagpadala din ang regional office ng DSWD 12 ng karagdagan pang ayuda para talagang matulungan itong mga naapektuhang pamilya. Labis ang pasalamat ni Salunayan Punong Barangay Judith Tamalia sa nasabing mga tulong at ipinapaabot niya sa lahat ng mga individual, mga organisasyon at mga ahensya ng pamahalaan sa pagtulong sa barangay council at sa mga barangay workers na masustain ang 14 na araw na bantayan dalangan ng nagpatupad sila talaga ng kordon dito sa mga Purok Mauswagon A at Purok Mauswagon B. At ganun din ang naging impresyon dahil sa lockdown ay talagang napababa ang insidente ng bagong hawaan ng COVID-19. So yan yung pinaka-latest mula dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto, gikan din sa may area sa Pipalma. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin atong lakbida na ang atong mga silingang rehiyon na dinhing bahina sa Mindanao. Tinig ng Kanayunan. Una na to dito sa may Davao Region. Gibutya garo ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga dili kay siya mudagan isi presidente karong 2022 election sa human nga gidawat sa iyang amahan ang party nomination para sa pagka-vice-presidente. Gibudyag ni Mayor Sara nga nagkauyo na sila nga siya lamang amudagan nga sa ilang pamilya karong umaabot nga 2022 national elections. Gisiguro sa alkalde nga dili makaapekto ang iyang mga plano nga usab sa mga plano sa iyang amahan. Gikalipay usab niya nga makita ang nagkahiusa gihapon ng mga supporters niini aron na nga iduso ang ilang liderato nga sa nasyonal nga panggamanan. Gitataw usab sa presidential daughter nga magpabilin paghihapon ang ilang maayong relasyon nga sa iyang amahan hangtod sa ana pa sila sa kalibutan sa politika tungod nga bisan pa man nga aduna sila ya buwag nga mga baruganan sa natad sa implementasyon. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dito sa may probinsya sa Maguindanao, bisan nga luyo sa kalisod ingon man kahadlok nga nausaba sa pagpatigayon niini nga relief operation sa pinaagi sa mga rescue team dito sa Dato Muntawal. Gipangunahan gihapon sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office pinaagi usab sa ilang head nga si Bala Kadiding dungan ang mga tinunan sa Dragon Boys ang walo ka mga ang pagsud nganha sa mga barangay nga napagan gayon sa pagbaha dito sa munisipyo sa Dato Muntawal. Matugang Dato Muntawal Mayor Dato Uto Muntawal nga giyasod usab nila ang lain-laing nga mga barangay aron nga maghatag sa mga relief goods nga na sa mga residenteng naapektuhan sa pagbaha. Ang munisipyo sa Dato Muntawal ang hilabihang gibaha karon. Hilabi na panahon sa pag-igo sa tag-uwan. Diin ana milabay din hang dabita ang Pulangi River o Cat Basin kini nganha sa mga tubig gikan sa kabukiran. Dugang sa alkalde nga nakigatambayayong usaba sila nganha sa uban pang mga organisasyon na dito sa ilang munisipyo aron nga makatunol og paspas nga hinabang nganha sa lain-lain nga mga barangay nga apektado sa pagbaha. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin dito sa may Cotabato City, nakumpiska sa duha ka tawo ang 500 grams nga gidudahang shabu nga adunay national average price nga 3.4 million pesos human sa gikasang drug bypass operation sa Pedeya Barm. Kagahapon na sa Kadlawon o kagahapon na sa Udto dito sa Federville, Calao Street sa Cotabato City. Sa initial nga taho gikan sa Pedeya Barm, nasikop ang suspect nga si Benjamin Bulod Roger. Hamtong ang panuigon samtang nakaipsot ang kauban ni ining nailhang si alias Aya nga padayon karong ginagukod sa mga otoridad. Nakuha sa mga suspect ang napulo ka mga heat sealed transparent sa Shea unod ang ginudahang shabu o saka genuine nga 1,000 peso bill, cellphone o gatulo.
ka 100 pesos nga mao gigamit sa bypass operation sa karon. Anaana sa PDEA Barm ang suspect samtang nagabadayon ang manhunt operation ngadto sa iyang nakaipsot nga kauban. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin dito gihapon sa may probinsya sa Maguindanao. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Nakaanak sabay tambalanan ang usa ka buntis sa nahitabang strapping incident dito sa lalawigan sa Maguindanao. Nailan ang biktima nga mao si Noraline Simon Matalam nga 8 ka buwang buntis ug residente sa sitio Titayan, Barangay Poblasyon na Pagalungan, Maguindanao. Sigo ni Maguindanao Police Provincial Director Colonel Jubin Bungkayo nga duha ka sakyanan matud pa nga gikan sa pikit ang milabay og paingon sa direksyon sa munisipyo sa Kabakan na dihang kalit lamang nagpabuto gamit ang M16 Armalite Rifles at tubangan sa panimay sa biktima. Paspas matod pa nga miipsod ng mga sospek paingon sa direksyon sa Cotabato. Dayong gida ang naangol nga biktima nga nasa usa ka bahay tambalanan dito sa Midsayap, Cotabato og dito nakaanak sa di oras human nga naoperahan. Matod ka nga Mayor Dato Salika Mama Sabulod nga dili kini ang unang insidente sa mga panghitabo dito nga dapita human usab nga adunay gilabayan nga granada nga panimay. Partikular ang panimay ni Municipal Administrator sa Municipal Administrator dito sa munisipyo sa Pagalungan. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sa Pagalungan Municipal Police Station kalang bigit sa naasoy nga mga insidente. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Samtang dito sa may area sa Caraga, tinig ng kanayunan. Ginapalagpot na karon sa serbisyo sa Philippine sa PNP Internal Affairs Services kon IAS ang duha ka mga tinunaan sa PNP Maritime Group nga mipusil sa usa ka mananagat nga si Kiel Quintanar sa Kabadbaran, Agusan del Norte ni adtong July 10. Nailan ang duha ka mga pulis nga sila Police Staff Master Sergeant Rizel Turiser o Patrolman Ariel J. Panes. Uy, mugbo pa nga mga katungdanan o posisyon. Sigon sa PNP IAS Inspector General Attorney Alfigar Triambulo nga ilan ang gyud sumite ang ilang rekomendasyon nga naa sa Directorate of Personnel and Records Management kagahapon adlaw giyatataw niya Triambulo nga subay sa ilang gihimong imbestigasyon nga intensyon gayod sa duha ka mga pulis ang pagpatay sa nasampit nga managat. Subay matod pa sa report nga nagpatrolya ang duha ka mga pulis sa kadagatang sakop sa Kabadbaran dihang nasiplatan sa grupo si Quintanar. Gipapahunong sa duha ka mga pulis ang grupo apan imbis nga mohunong nga paspas matud pang gipadagan ang bangka sa pagpangista. Tungod nini gigukod sa duha ka mga pulis ang grupo ni Quintanar. Imbis nga maghatag og warning shot ang duha ka mga pulis sa gipusil nini ang managat. Girekomenda sa iya sa kan PNP Chief of Police General Guillermo Eliazar nga tangtango na nganha sa ilang serbisyo ang duha ka mga pulis. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:45 ang atong oras samtang sa laing bahin na dito sa may probinsya sa Bukidnon o sikbit natong probinsya sa Bukidnon. Tinig ng napatay sa 403rd Infantry Battalion sa Philippine Army ang upat ka mga matod pa kuno mga sakop sa rebelding New People's Army kun NPA samtang duha ka sundalo sab ang nangaangol sa nahitabong engkwentro sa barangay Mabuhay, San Fernando, Bukidnon. Giabutyag ni 403rd IB Commander Brigadier General Ferdinand Barando nga paspas ang pagresponde sa 88 IB pinaagyo sab kang Commander Lieutenant Colonel Christian James Vigno nga sa impormasyon nga gisumbong sa mga sibilyan nga nagpatigayon og recruitment og extortion activities ang sakop sa guerrilla front Malayag Sub Regional Committee 2 sa North Central Mindanao Regional Committee. Hinungdan nga milungtad og usa ka oras ang panag-inkwentro matud kang Barandon nga nagapatigayon na sila og pursuit operation og naaresto nila ang pito ka mga sakop sa mga rebelde nga gikalambigitan sa usa ka 12 anyos nga gihimo kuno nga child warrior. Na kumpiska usab sa militar ang 8 ka mga pusil nga gikalambigitan sa tagduha ka AK-47 og M653 rifles, tulo ka M16, M14 og usa ka lain pang mga gamit alang sa panggubat. Dako ang pagtuo nga daghan gayod ang napagan kuno sa nasampit nga engkwentro hinungdan nga nagpadayon karon ang ilang pursuit operation. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Samtang wala hintudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga dito sa may Caraga region
Nakapati karon sa pinakadaghang 29 ka mga bag-ong patay kagahapong adlaw lamang dito sa Caraga Region tungod sa COVID-19. Gikan sa pagpagan sa pandemya dito sa rehiyon, samtang 483 usab ang mga bag-ong kaso kung asa 476 na niini ang naka-isolate og 274 usab ang bag-ong naka-recover. Pinakadaghan sa mga bag-ong kaso dito sa lalawigan sa Agusan del Sur nga nisangko sa 181, gisundan sa Butuan nga adunay 105, ikatulo ang Surigao del Sur adunay 81 og 60 dito sa Surigao del Norte. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Kato ang langkob sa atong mga balitang probinsyal karong buntaga sa atong pagbalik, mga balitang lokal atong ihatag kaninyo. Oy, may buntagay kay Sir Joel Aguirre, may buntaga kay Mama Silinga Pulinar, mayong buntag and kay Julieta Dumanda, mayong buntag dahil sa Task Force sa Matalam Chapter din eh. Ah, okay. Mayong buntag ninyo. Adagang salamat sa iyong pagpamina o kay Annalina Migo. Alas 5:47 atong suwayan usab nga aduna kita yung makahinabi karong opisyal gikan din sa munisipyo sa Makilala Kalambigit sa assessment sa Damyos nini nga pagbaha nadto nga milabay nga adlaw, no, human nga may pagan katong bagyo bitaw o low pressure area din sa dining bahin sa Mindanao. Kana human namang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Samal. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium, muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, pakana o MMV's Premium. Aron paspas ang pagkangko, maayo ang resulta, MMV's Premium yung magpatubo. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Dito mungod ni Ma. Oras sa Pilipinas, sa alas 5:50 na sa bundag, kamuparay nagapaminaw nga sa inyong trumanon ang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Atong siren karon ang gihimong monitoring and assessment karon sa MDRRM sa munisipyo sa Makilala. Atong siren, no, kung unsa ka dako ang damyos nga na hatod ni ining pagpagan sa saka flash flood, no, kini nga pagbaha dinhang dapita sa may particular sa may barangay New Bulatukan dinha sa nasampit nga munisipyo. Atong makauban si MDRRM officer Engineer Donald Ray Husol. Atong makauban karong buntaga. Hello sir, maayong buntag, live tang ani sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Hi, hello Sir Andrew. Good morning and good morning po sa tanan nga nagapamina sa inyong sasunyan. Opo, mayong buntag din na kanimo, sir. Sir, after sa pagbaha din ang dapita, unsa ka dako ang extent sa damages nga nahatod ni ining pagbaha subay sa inyong gipahigayong assessment, sir? After sa katong nahitabo sa katong Lunes sa hapon nga pagbaha iya sa may Bulatukan River, actually ang dako lang ka nakita nako nga damage dito dapit sa Barangay Rodero katong ilahang overflow bridge dito. Mm-hmm. Oo, nagbaramang god tong mga bato nga dagko nga naa dala sa pag-anod, no. Ang level na karon sa tubig dito na gid nag-level sa iyahang taas nga portion sa overflow mismo. Mm-hmm. And tapos, yes, sir. Apo. Sir, sa inyong pagpanubay karon, asa gihapon gikan kining unsa ba? Pure tubig ba to or adunay lapok nga kauban kining tubig along sa Bulatukan River diha nga nipagan ang niadtong adlong Lunes?
sa amo ang assessment karon nga nahitabo, sir, na amang good tay mga initial reports nga nadawat, katong taas nga bahin anang Bulatukan uh-huh. River, dito na sa boundary sa Biangan o sa Maynyo Israel na bukid na porsyon. Uh-huh. O dagan magod sa tributary river dito. Tapos uh-huh. ang iyahang mga slopes sa mga bukid nga naa dito sa babaw sa sapa, medyo slopey siya. Unya, naa siya mga cracks, mga tension, mga cracks dito dati katong paglinog pa. Oo, niya na yung mga balita nga gihatag sa mua nga nagsigi gyapon daw og landslide dito sa taas na porsyon. Mm-hmm. Umoto nga sa ako ang assessment na agad siguro yung nag-water impounded to, nga which mm-hmm. is mo na ay gusto po damo sa kaon balik dito sa area kung safe ta ba nga pwede masaka para matagaan na mo o unsay mitigation na pwede buhaton karon sa isinahan na mo. Mm-hmm. Water impound, abot pasabot, murag nagpundo, murag nahimong punong sir o kining nagpundo nga tubig nga posibleng naalihan mm-hmm. o kining mga lapok o yuta ditong dapita and pagpagan sa kusog nga pag-uwan, mauni ang nidahili o nauban sa tubig? Yes po sir, balik tungod sa katong landslide nga naitabo, nga bibili pa kusog ang ulan, natabunan niya ang daloy sa ato, ang sapa, mauna nga dito sa nagtapok tanan. Kunya, dili man siya compacted. Pag-abot sa time nga labi nagkusog ang ulan, madahi mabuhag to. Mga ang cause nga medyo kusog yun ang pagbaha nga nahitabo. Oo. And aside na itong overflow nga na-damage, sir, how about mga residential area, mga personal property sa mga residente? Ano na ba yung mga nadamay, sir? Oo, sir. Naghatag og report ato ang kapitan sa Barangay Rodero nga naatay 0.5 hectares dito nga naigo siya sa pagbaha. Kaya ang nahitabo mangod sir, ang bato nga nadala sa pagbaha dito na sa mayayang dating waterways, natabunan na moto nga nag-divert ang tubig dito sa yuta ni Sir Anblada nung ubos po siya nga bahin na dool sa may sapa. So dito na din nag-agi ang tubig sa karon sir. Moto nga na ay portion dito sa may approach sa ilahang overflow na nakankan yun ang katunga sa ilang dalan. Mm-hmm. Oh, okay. Unsay tanom ining 0.5 hectares niya nga lote sir? Mga lubi. Unya na ay duha ka balay dito karon nga abandon naman hinon sa kay sa unang katong unang pagbaha. Naigo na sila dito. So, gi-warningan na po sila ni Kapitan nga medyo risky ang magpuyo dito ng area. Mm-hmm. And aside na itong mga pamilya, sir, sa karon sa sitwasyon din ha along sa riverbanks, din ha sa may Bulatukan River, may mga pamilya pa ba mong gi-advisean karon sir, for relocation o at least mubalhin tungod kay nagpadayon gihapon kining sa mga problema din ang dapita? So far, sir, sa atong report nga nakuha, na wala man tayo report nga naagyoy siya yung mga balay doon na sa masaka. Kaya dati pa nga pagbaha, di ba't nga naman na sila nga hili na magpuyo dito. Tungod kay risky sa ilahang kung kusugid ang ulan, naagyoy pagbaha nga may tabo sa Bulatukan River. Mm-hmm. And how much, sir, kung ano na mo'y rough estimate nining damage nga gihatod karon sa pagbaha din na sa maong suba, sir? Sa karon sir, ako pa nang i-submit dito sa mga nagadaiyang ahensya sa mga department nga para ma-validate po nila. Kaya naamo ko i-report na nakuha nga naadaw mga pato, 20 ba ito kapato o napi 20 kapunuan nga nadala sa pagbaha. Mm-hmm. So karon gihapit na muna sa amuang department sa agriculture na para ma-assess po nila kung sa jugad ako ang damage nga nahitabo sa ilang property. Kining overflow paingon sa Rodero, newly constructed ba ni sir o katong paningkaraan? Newly constructed na sir, kay katong first nga na napuhag man to. Buhag ito siya. So ilang gibutangan karon o bagong box culvert na kay para makalusot ng itong tubig. Pero sa kakusugid niya, na natabunan itong yung ba niya dito na noon ni Agi sa Picas na bahin, no, ito na divert ang atong saka. Oo, dito na sa approach siya mismo, sir. Mao nang nakabkab o na puhag gininkuan. Pero how much ka itong budget for construction ni anang maong overflow, sir? O kana atong hiskutan? How much ka ito? Wala kabalo sa ilang budget, sir, kay under the PWH implementation mo na siya. Mm-mm. And sa karon dili ba maapektuhan ang dagan sa di ba na ay mga gipang riprap din along sa mismong tulay sa Bulatukan katong mga gipang
renovate din hang dapita. Di ba ni maapektuhan sa o padayon maghihapon karon ang construction rehabilitation din hang dapita? Yes sir, katong pagkandak mo mga day na, actually na sila yung mga gipang prepare dito nga ilaon pang butangan na mga bato for the flood control. Pero na kuan dito, nadaot dito sir, no? Ilan na kong giusad para lang din pahaman no, ilang project dito. Mukha kong nakita nga katong pagtayin nga nag-assist ni sa area. Oo. And sa karon nagpadayon ba sila sir? Katong mga contractor nga naadin na karon under sa DPWH? Yeah, yes sir, yes sir. Napamanggihapon sila. Kaya katong time, pag-adihin na mo, ilan man itong gitiwas to, ilang gitrabaho. Wala mong pudmaon sa hinaon. And based sa inyong initial assessment, sir, unsay mga recommendations, sustainable nga mga plano usab, alang din hanga dapita, sir, nga karon kung wak pa mabluso, plano ninyong iduso karon nga na sa higher office sa munisipyo? Actually, sir, na ami mga letters na gipanghatag no, sa province sa Cotabato, nag-request mi og bako nga para ma-dredging, mag-desilting balik dito sa may Rodero portion para ang katong waterways mo balik kasi ang original nga dagan. Oo, actually na may isa na bako nga nag-operate pero murag kailangan tigid para mapaspasan kay kulang. Karon nagsige na gyud mag-formulate og mga itom-itom nga clouds no nga every time nga naay mga inyong ana nga scenario nag-prepare gyud mi para ma-assist namo dayon ba. Nya mataga warning to mga tao nga duol sa waterways na muyo. And sa uwahi sir kadtong imuhang gikan nayon kaganiha nga adunay mga reports sa kalambigit nini nga mga cracks dito sa ibabaw, posibleng mahitabo gihapon kini no kuno galing tinuod kadto. Adunay moy plano sir for visitation og di ba na area survey naman na sa DNR din hang dapita sir og uban ang PDRR mga tagas kanito nga official gikan sa national plan nagbisita diha. Yes sir, sa unang katotong panahon na naglinog, pero katong time nga unang pagpapakalimahin mo gisubay na sa among team no, sa MDRMO. Paano para na mo og drone dito, then karon pa na ako nakita nga sa katong ilang video gihatag sa UA. Medyo ang terrain dito slow figured gaya sir, no, nga, nakita na ko nagi landslide nga image sa landslide nga makita na to dito. Then gibase po na mo dito sa report may hatag po sa babaw nga na daw sila'y madungog tingog nga nagadahili po ginang yuta dito sa babaw. Mauno. So karon ang ginabuhat na mo sa MDRR nangita pa mi og plano kung nabuhat mi plano kung unsay maayo buhaton dito kay medyo risky po sa pagsaka dito sir. Sa among tao. So ang ginaplanuhan na mo karon kung unsa na mo pag penetrate sa area nga dilipod mi mo unsa. Yun, oo. And lastly sir, ang inyong nakita dito, syempre bunto, slopy, aside niya na, mapunting ba dato? Deforestation gihapon hinungdan or at least covered gihapon to siya sa kakahuyan tungod lang o tungod lang gyud sa linog? Tungod lang gito siya sa linog sa actually reserve area maguna diha nga portion. Katong tungod sa paglinog dati, medyo dako nga portion tong na-landslide dito nga area. And mauna ni karon ang padayon pang nakabkab gahagbong nga gahagbong samtang gabuhos ang pag-uwan sir ano. Oo. Okay, medyo naanagid sila yung mga tension cracks dito sir na nahitabo. Medyo dagko po datong pag first nila nga survey. Mauna siguro to ang mga yuta nga nagdahili sa karon nga panahon. Pila ka hektarya ni sir? Dili na mo ma-estimate ang area pero sa takita na mo dito murag more than 30 hectares ang area nga possible na pwede mag-landslide dito sa taas. Ay, okay. Daghang salamat sa information, sir. Nga imong nga gikabahin nga rin sa paspas nga pag-aksyon na din nga dapita nga pinaagi sa inyong opisina. Engineer Donald Ray Hosol, daghang kaing salamat, sir, sa panahon nga imong gikabahin nga ni sa Tinig ng Bayan sa Joy FM Kinapawan, sir. Yes, sir. Thank you po, sir. Mayang buntag sa panahon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Inyong nandunggan ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer dina sa munisipyo sa Makilala no kay Engineer Donald Reya Hosol no. At ispaspas ang pagresponde sa nasambit nga buhatan and pag-assess dito nga dapita after sa pagbaha na usab dina sa may New Bulatukan River and hopefully nga mapangandaman na gyud sa tino no tungod kay ongoing pa man karon ang precautionary measures dinha nga dapita. Alas 6 na impunto ang atong oras wa na kita igong oras atong pagpanag-uban sa atong tulumanon. Musulun na si Kaubang Loy Rosario apan mayong buntag di ay. Usa ka pagtamyaw sa Delima family sa may barangay Santo Niño Makilala.
kay Kul Norman ko no, kay Tifeli o kay Ma'am Nora, Alvin o kay Jay. O sa may Old Bulatukan usab kay Papa Sunny Goodmalin and kay Karen and kay Bingkong. Mayong buntag dai kay paring Erwin Goodmalin. Dagang salamat ha sa inyong pag-uban ngani sa inyong turmanon. Musunod na si Kaubang Loy Rosario at ang partner ngani si Kaubang Grace kini si Tinig 43 sa Jana Andro Tabugok. Subli kitang magnunggunay karong adlaw nga Lunes. Kita manaminit kaninyo mga ingon ang nagpakabanang katawhan may mataog dalungan sa manambuon nga katilingban. Mayong buntag kanatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayong da sa kakapoy. Mao nang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong TL kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mao to nga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar og taas gid siya. Mao nang kuyawan na ko sir. Perting gid na akong ampo nga unta man normal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon, soft drink.